Napatay ang usa ka lalaki human kini malumos sa kadagatan sa may sitio Lawis, Barangay Loraidos, Toledo City, alas 3:30 sa hapon, Abril 21, 2025. Gila na lumos nga si Felix Rosento Jr., 39 anyos, nagpuyo sa nasgutang lugar sa insidente. Nasayran nga nakainom og ilimnong makahubog si Rosento ug samtang nangaligo uban ang pamilya sa iyahang iyaan. Sa dihang mamauli na sila sakay sa usa ka bangka, apan puno na kini, maong giingnan siya nga balikon lamang. Ug sa dihang ni aberya ang maong bangka sa kadagatan, nilangoy si Rosento paingon sa bangka ug wala na kini mitunga pa. Naalarma ang Philippine Coast Guard Substation Toledo sa dihang adunay ni-report kanila alas 3:40 sa hapon nga adunay nalumos sa nahisgutang dapit. Dali dayong milusad og search and rescue ang mga otoridad ug sa pagpadayon sa maong search and rescue uban ang PNP Maritime o mga lokal nga residente. Alas 6 sa gabi dihang adunay nakakita sa maong nalumos og daling gisalom sa mga otoridad. Daling gidala kini sa Toledo City General Hospital, apan pag-abot sa maong tambalanan gideklara nga dead on arrival. In the heart of changing lives, ako si Brigada RJ Mahusay sa 88.5 Brigada News FM Toledo, the Music and News Authority.